kuskus mga gwapo. Arao mga gwapo. Oh. Gwapo mga marino ni, marino. Litson mi. Arao, gituyok-tuyok na. Tanawa na nga tuyok. Murag si Kuan. Murag si tingana Ipman. Rodman. Di pula na biya daw. Turo mo artista na mo dire kana. Oo. Artista. Dali kina ako na. Yung pagol. Gutom toy. May sundang rin ako siya. Ako tapos na sundang ako diyan eh. Te, maigo. Oh, busy na kayo. Sagbunok. Busy ng kusina. Nagluto na mi. Oh. Sabi na ko si Sir Jenny. Tatang sila. Dara oh. Kana tanawa na oh. Kani kana mo na yung mga artista dire. Araw kana. Live mi sa dire sa Oroy. Santa Fe, Iligan City. Oh, busy tiktuyok. Kuruga po kamo to eh. Di ka nga lulo. Okay. Shout out sa mga marino ngayon ni shelter. Ni shelter kay balod. Sa Olsim na doon nagpabilin doon. Ruble. Na, ada nga pa sa data tamsi. Oh, dugo ko na, naluto na. Rao. Oh, pagka si parang kay gutom na si Commander. Oh, dugo. Sige, dugo. Yeah, kumbate na mo. Live day oh. Wala may tanaw. Wa. Zero pa man nilang tao. Nato, ag ni tanaw natug. Natutunaw na to, bro. Yung view, yung open ng Facebook ito. Facebook na, kuhan. Sa YouTube. YouTube yun, eh. Mo, di ba ni kuhan? Natug ang nilang tao. Ano ba, dugo. Oh, dali na mo, kao na. Kuyaw ka nagtituyo ko. Shout out ko ni Rodney Tamala. Ay, Ginoo. So, shout out ko na si Gundo. Lala, malipog sa'yo. Kira. Lipa ko dali. Likas eh. Nada yun. Dugo. Nada yun. Dugo. Sinap biyaw kalau kuloko. Agoy. Dugo. Kanana na si Napolano. Christmas kayo nya ga luya-luya. Ay. Mukanta ba gani only you? Na, way viewers! Unsa man na, oy! Kami na, ba nang live na, way viewers! Natog, naglantaw. Natog. Nimba ba yan? Nimba? Nalimba. Uy, mga ano mo, nanay dinuguan re. Ay, dugo. Oh, dugo. Dugo, ano na kanay dugo. Dugo. Kaluoy sa live wa may nilantaw. Inangaon mama, pangaon sa mo. Ilaw. Nakaambing bilat. Yay.